Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 5 verse 20 hangtod sa 21. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan. Dugang pa miabot ang balaod nga nagbunga og pagdaghan sa pagsupak. Apan kung diin daghan ang kasalanan, samot nga midaghan ang grasya. Aron kung giunsa nga ang kasalanan naghari diha sa kamatayon, maingon man usab ang grasya makahari pinaagi sa pagkamatarong ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan, pinaagi ni Hesukristo nga atong Ginoo. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Ania paghihapon kita sa bahin sa sulat ni Pablo ngadto sa mga taga-Roma, gikan sa verse 12 hangtod sa 21 sa chapter 5. Ug niini nga bahin mga kaigsuonan, giduso gayod ni Pablo ang argumento kung unsaon nga ang mga makasasala, guilty, hinukman nga mga katawhan nga susama kanato makadawat sa pagkamatarong ni Kristo aron kita pagaisipon nga dili guilty atubangan sa Dios. Ug aron mabuhat kini ni Pablo, iyang gitandi si Adan ug ang atong Ginoong Hesukristo ug ang atong relasyon kanilang duha. And human niya masulti ang pagkapangulo ni Adan, gi-introduce ni Apostle Paul ang pagkapangulo sa atong Ginoong Hesukristo. Romans chapter 5 verse 15 ang giingon dinhi. Apan ang gasa nga walay bayad dili sama sa pagsupak, tungod kay kung pinaagi sa pagsupak sa usa ang daghan namatay, samot pagayod nga midagaya alang sa daghan ang grasya sa Dios ug ang gasa tungod sa grasya sa usa ka tawo nga si Hesukristo. Gisumpayan pa niya kini sa verse 18. Busa kung giunsa nga pinaagi sa usa ka pagsupak midangat ang pagkahinukman sa tanang mga tawo, maingon man usab nga pinaagi sa usa ka matarong nga buhat midangat sa tanang mga tawo ang pag-isip nga hingpit ug kinabuhi. Kung atong isamarize ang pasabot niining duha ka mga bersikulo mga kaigsuonan, samara nga ang tanang mga tawo nahiusa ngadto kang Adan sa parihong natural and federal headship. Ato na kining gipasabot ni adtong miaging mga semana, ang mga magtutuo usab nahiusa sa atong Ginoong Hesukristo pinaagi sa justification or pag-isip nga hingpit, pinaagi sa pagtuo lamang nga kaniya. And we believe nga misteryoso gayud kaayo kining nga union o pagkahiusa, ug lisod kaayo kining sabton, ug lisod kaayo kining ipasabot. Pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, kita nahiusa nganha kaniya. Ang iyang kamatayon nahimong atong kamatayon. Ang iyang pagkamatarong nahimong atong pagkamatarong. Mo kini gipasabot sa 1 Corinthians chapter 1 verse 30. Ang giingon dinhi, apan kamo anaa kang Kristo Jesus nga nahimong kaalam alang kanato gikan sa Dios ug pagkamatarong ug pagkabalaan ug katubsanan. So ang pinaka main argument ni Apostle Paul mga kaigsuonan natapos sa bersikulo 19 sa kapitulo 5 ug iya gayod nga gilarawan kung giunsa nga ang kalapasan miabot dinhi sa kalibutan pinaagi kang Adan aron kita
Makatarunganon gayod nga nahimong hinukman. Apan ang pagkamatarong midangat nga ri kanato nga mga magtutuo pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo mao nga giisip na kita nga hingpit atubangan sa Dios. Well, gitapos ni Apostle Paul ang chapter 5 pinaagi sa duha ka bersikulo. Ug kun ato kining tan-awon sa surface lang mga kaigsunan, mura og dili kini konektado sa nauna nga mga bersikulo. Pero kung ato gining tun-an sa lawom nga pamaagi, masayran nato nga mahinungdanon kaayo kining duha ka mga bersikulo. Matud pa ni Martin Lloyd-Jones, kini nga mga bersikulo naghatag kanato og usa ka pasiuna ngadto sa kung unsa ang mahitabo sa mga mosunod nga bahin. Dili gayod nato kuno tinuuray nga masabtan ang kapitulo 6 ug kapitulo 7 niini nga sulat kung dili nato masabtan kining duha ka mga bersikulo, kining atong teksto niining atong pamalandong karon. Ang papel sa duha ka kapitulo nga mosunod dili bag-o kundili dugang lang nga komentaryo mahitungod sa iyang gisulti sa kapitulo 5 bersikulo 20 ug 21. So importante kaayo kining duha ka bersikulo gumikan kay nagsilbi kining tulay gikan sa chapter 5 ngadto sa chapter 6 ug chapter 7. Sa bersikulo 20 mga kaigsuunan, mibalik si Pablo sa topic mahitungod sa balaod sa Dios. Ug walay duda, ang buot ipasabot ni Paul niini mao ang moral law, ang Decalogue or ang napulo ka mga sugo. Mao kini ang subject nga gi-address na ni Apostle Paul sa makadaghan nga higayon niini nga sulat. For example, sa chapter 3, gisulti ni Pablo nga ang balaod wala gayoy mahimo aron ang usa ka makasasala pagadawaton atubangan sa Dios. Walay mahimo ang balaod aron kita pagaisipon nga tul-id atubangan sa Dios. Ang giingon sa chapter 3 verse 20, tungod kay pinaagi sa mga buhat sa balaod, walay tawo nga pagaisipon nga hingpit sa iyang pananaw. Tungod kay pinaagi sa balaod, mao ang pagkasayod sa kasalanan. And then sa bersikulo 13 sa chapter 5, gipasabot ni Pablo nga sa wala pa kuno gihatag ang balaod didto sa bukid sa Sinai, ana naman kuno ang kasalanan sa kalibutan ug ang tibuok kalibutan nagbarog nga hinukman na atubangan sa Dios. Apan kini nga paghukom mga kaigsunan, dili kini gumikan sa pagsupak sa direkta nga sugo sa balaod, gumikan kay ang balaod wala pa nahatag ni adtong mga panahona. In other words, ang gipasabot ni Pablo mga kaigsunan mao nga dili ang balaod ang nagkundinar kanato, gumikan kay ang sala ug ang kamatayon ana naman sa kalibutan sa wala pa mahatag ang balaod. Karon kinahanglan nga hinumduman nato nga ang mga Hudiyo gapasigarbo gayod mahitungod sa balaod mga kahigalaan. Mao kini ang focal point man gud sa Mosaic Covenant or sa pakigsaad sa Ginoo ngadto kang Moses. Ang balaod mao ang nag-separate, nagbulag sa nasod sa Israel gikan sa ubang mga nasod. Gihatag sa Ginoo ngadto kanila ang balaod. Apan karon nagtudlo si Pablo nga dili lang kay ang balaod walay bili atubangan sa Dios aron kita mahimong tul-id or mahimong matarong. Dili usab ang pagsupak sa balaod mao ang nagkundinar kanato, mao ang naghukom kanato, kundili ang kasalanan ni Adan. Well, ang pangutana mga kaigsunan, kung ang balaod walay bili aron kita mahimong hingpit atubangan sa Ginoo, ug kung ang balaod dili mao ang nagkundinar kanato, unsa may bili sa balaod? Unsa may pulos sa balaod mga kaigsunan? Nasayod si Pablo nga ang mga Hudiyo niini malibog ug moriak gayud kaayo sa nga tanan. Dili lang ang mga unbelieving Jews, kundili ang mga Hudiyo usab nga nagtuo na sa atong Ginoong Hesukristo. So giatubang gayud ni Pablo kanunay kini nga kalibog mahitungod sa papel sa balaod time and time again. Pabalik-balik na lang sa iyang ministeryo mga kaigsunan. For example, niadtong miabot si Pablo sa Jerusalem pagkahuman sa iyang ikatulo nga missionary journey. Gitagbo siya ni Santiago o gikonfront siya, gisukmatan siya mahitungod niini nga issue.
Acts chapter 21 verse 20 hangtod sa 21 ang giingon dinhi, sa dihang nadungog nila kini gidayig nila ang Dios ug ilang giingon kaniya, nakita nimo igsuon kung pila ka libo sa mga Hudiyo ang mituo ug silang tanan pulos madasigon sa balaod. Nabalitaan man gud nila ang mahitungod kanimo nga ginatudlo kuno nimo sa tanang mga Hudiyo nga kauban sa mga hintil nga talikdan si Moises ug giingon kuno nimo kanila nga dili tulion ang ilang mga anak nimo sunod sa mga nabatasan. So kanunay na kini nga issue sa preaching ministry ni Apostle Paul, mga kaigsunan. Ang gitudlo ba ni Apostle Paul nga ang balaod wala gayoy bili? Maura ba kini ang kanunay nga pasumangil nila batok kang Apostle Paul? Nagsulti ba si Pablo nga walay bili ang balaod, walay tumong ang balaod? Then, unsa man ang purpose gayod sa balaod? So, gagahin si Apostle Paul og oras aron tubagon kini nga pangutana niining duha ka mga bersikulo, mga kaigsunan. Iyang gi-introduce kini nga duha ka mga bersikulo with the Greek particle nga kung hubaro nato sa English daghan og translation. Pwede kining matranslate as the, but, and now, then, or nevertheless, or pero. Pero sa King James Version ug sa King James Version gitranslate kini ingon nga moreover or dugang pa. And I believe kini nga translation insakto gayud kaayo. Dugang pa. Moreover, mga kaigsunan, nagdala kini sa idea nga si Pablo nagpadayon sa iyang previous thought. Iyang gipalapad ang una na niyang nahisgutan. And this is precisely what Paul is doing in our text at this moment. Sa bersikulo 13, gisulti ni Pablo nga guilty na gani kita sa wala pa miabot ang balaod ug mao kini ang nakapalibog kayo sa mga tawo. Then, unsa man ang tumong gayod sa balaod? Now, Paul is about to explain the purpose of the law diri sa verse 20 ug verse 21. Ang giingon niya sa verse 20, dugang pa, miabot ang balaod nga nagbunga og pagdaghan sa pagsupak. Kining pulong nga miabot or misulod, mga kaigsunan, sa verse 20, this is somewhat different than what Paul used in verse 12. Sa verse 20, gidugang ni Pablo ang prefix sa Greek language nga para, nga ang buot ipasabot niini kauban, misulod nga kauban. So ang gisulti ni Pablo, mga kaigsunan, nga ang balaod misulod alongside or aron mudugang or mudungan sa sala nga una nang nakasulod sa kalibutan. Ang buot ipasabot ni Pablo, misulod ang balaod aron mudugang or mudungan aron ang salaod mas mudaghan, mga kaigsunan. Lawom gayud kaayo kini nga panultihon. Gisulti ni Pablo karon nga gipadala sa Ginoo ang iyang balaod aron ang sala sa mga tawo mas mudaghan. So ang buot ipasabot ba niini, mga kaigsunan, nga gituyo gayud sa Ginoo sa pagpadala ang iyang balaod aron mas mudaghan ang sala sa kalibutan? Well, dili ka na ang buot ipasabot. Gumikan kay dili man tuyoon sa Ginoo nga kita makasala. Dili gayud kita pagatintalon sa Ginoo aron makasala. Mo kini gipasabot ni Santiago sa James chapter 1 verse 13 and 14. Ang giingon dinhi, dili angayang isulti ni bisan kinsa kung gitintal siya nga gitintal ko sa Dios. Tungod kay ang Dios dili matintal sa dautan ug dili usab siya manintal ni bisan kinsa. Apan ang matag tawo natintal sa kaugalingon niyang kahidlaw kung naguyod siya ug nadani niini. And yet, ang gipasabot ni Pablo sa atong teksto, mga kaigsunan, nga ang balaod kuno nakapadugang sa sala sa mga tawo. Giunsa man kini pagkahitabo? How does the law serve to increase sin? Mao kini ang focus sa nahabilin nga panahon sa atong pagpamalandong niining taknaa. Well, una, mga kaigsunan, ang balaod nagapadugang sa atong kahibalo or pagkasayod mahitungod sa sala. Mao na kini ang gipasabot ni Pablo sa Romans chapter 3 verse 20. Ang giingon dinhi, kay pinaagi sa balaod mao ang pagkasayod mahitungod sa sala. So giunsa man pag-increase or pagdugang sa balaod ang atong kahibalo mahitungod sa sala? Well, ang tubag gidefine sa balaod ang sala alang kanato.
gipasabot sa balaod ang sala alang kanato. Gumikan kay ang balaod mao ang standard sa Ginoo. Sa wala pa miabot ang balaod, mga kaigsuunan, ang mga tawo nakasala pero wala gayud sila makasabot or masayod nga ang ilang gibuhat sala na diay. Ang gipasabot ni Pablo sa Roma Kapitulo 7 nga siya hangul na kuno sa una, kavitos nangaghop. Sa wala pa niya mahibaw-i ang balaod pero wala siya masayod nga nakasala na diay siya sa sala nga gitawag og covetousness or pagpangaghop or kahangol. Ang giingon sa Romans chapter 7 verse 7, unsa man ang atong masulti, kasalanan ba ang balaod? Dili gayod. Sa tinuod lang dili unta nako mailhan ang kasalanan kung dili pinaagi sa balaod. Tungod kay wala unta nako mailhi ang pagpangaghop kung wala gisulti sa balaod nga ayaw pagpangaghop. So ang buti pasabot, si Pablo hangol na kayo sa una, nangaghop, nasina na siya, pero wa gyud siya masayod nga sala di ay kadto. Nasayod lamang siya ni adtong nadungog na niya ang balaod nga nagaingon ayaw pangaghop. Sa atong kinabuhi isip Kristohanon, basin og daghan natang nabuhat sa atong kinabuhi nga sala di ay pero wa ta masayod, but later atong nagdiskubrihan pinaagi sa pulong sa Ginoo nga nakasala na di ay kita. Mao nga naghinulsol kita sa atong sala ug ato kining gitalikdan. Ug mo kini kalainan sa mga dili magtotoo. Gumikan kay kung masayran nila nga ang ilang gibuhat sala na di ay, ang ilang reaksyon nagpadayon gihapon sa sala. So, mas nadugangan ang ilang sala. Gumikan kay nasayod na sila nga sala ang usa ka butang apan ila gihapon nga gibuhat. Ikaduha, mga kaigsunan, ang balaod mao'y nagpadayag kanato sa kinaiyahan gayud sa sala kung unsa kini ka maot kaayo. Aduna naman kitay idea generally mahitungod sa dautan ug maayo. Gumikan kay gihatagan na kita sa Ginoo og konsensya. Matag usa ka tawo duna may konsensya. Mo kini gipasabot sa Romans chapter 2 verse 14 hangtod sa 15. Ang giingon dinhi, tungod kay kung ang mga hintil nga walay balaod kinaiyanhon nga nagbuhat sa gisugo sa balaod, sila mao ang balaod sa ilang kaugalingon. Bisan pag wala sila'y balaod, ilang gipakita nga ang buhat sa balaod nahasulat sa ilang mga kasing-kasing, samtang ang ilang konsensya nagasaksi usab ug ang ilang nagkasumpaki nga mga hunahuna nagaakusa o nagapasaylo kanila. Apan bisan pag dunay konsensya ang matag-usa, wala kini nagpasabot nga aduna na sila'y hingpit nga pagsabot or pagkasayod mahitungod sa kinaiyahan sa sala. Mao nga ang balaod, mga kaigsunan, gi-expose niini ang sala. Romans chapter 7 verse 13. Nan, kanang butanga nga maayo, nagdala ba og kamatayon nga ri kanako? Dili gayod. Ang sala mao ang nagmugna og kamatayon nga ri kanako pinaagi sa balaod nga maayo, aron nga ang sala mapadayag gayod ingon nga sala ug nga pinaagi sa balaod mahimo pagayod nga sala kaayo nga dili gayod masukod. So ang balaod di ay, mga kaigsuunan, naghatag kanato og kahibalo kung unsa gayod kadautan ang sala. Ang sala mao ang rebellion batok sa Dios, pagsupak batok sa Dios. Ang balaod mao ang nag-expose nga ang sala rebellion di ay, rebelde batok sa Dios. Ang balaod mao ang naghatag kanato og kahibalo mahitungod sa kinaiyahan sa sala, and therefore gidugangan sa balaod ang atong sala. Mas mibugat ang atong sala. Gumikan kay aduna naman kitay kasayuran. Unsa pa, ang balaod mao ang nag-expose sa gahom sa sala. Gamhanan usab kining sala. Ang balaod naghatag kanato og sugo, apan aduna kitay nadiskubrihan sa atong kinasuluran nga wala kitay abilidad nga mutuman sa sugo sa Ginoo. Gihatagan kita sa Ginoo sa iyang balaod ug miingon ang Ginoo nga sunda kini, pero ang atong makasasala nga kinaiyahan mutubag nga dili ako musunod niini.
So the more nga maningkamot kita nga atong sundon ang balaod, the more nga makita nato nga adunay gahom sa atong kinasuluran nga misupak sa balaod. So ang problema, aduna kitay sinful nature, makasasala nga kinaiyahan. Aduna kitay kasing-kasing nga nahigugma gayod sa sala. Ang balaod mo'y naghatag og demand kanato nga dili nato matuman. Gumikan kay supak ang balaod sa atong kinaiya, sa atong nature, ug mao nga nadugangan ang atong sala pagayod. Ang balaod mauusab ang nag-expose nga ang makasasala mangililad gayod kaayo. Sa wala pa gi-expose sa balaod ang atong guilt, ang atong kasalanan, maantigo man kaayo kitang mupalusot sa atong sala ug ato kining pagatawgon sa mas gaan-gaan nga terminology. Ang adultery, pagpangabit, atong gitawag og mutual love. Ang homosexuality, gitawag og alternative lifestyle. Ang abortion sa karong panahona, gitawag og choice. Ang mga bakak, gi-justified ingon nga higher end. Ang pagpangawat, gihimong entitlement sa mga katawhan. Apan miabot ang balaod ug gidefine gayud kaayo sa balaod kung unsa ang sala sa tataw nga pamaagi. Mao nga natangtang ang atong pagpalusot sa atong sala ug nadugangan ang atong sala. Ikaduhang punto mga kaigsunan, dili lang kay ang balaod nagadugang sa atong sala pinaagi sa pagdugang sa atong kahibalo mahitungod sa sala. Ang balaod usab nagdugang sa atong pagkatandog or conviction of sin. Gumikan kay gi-expose man kita sa balaod. Gi-expose sa balaod nga kita guilty atubangan sa Dios. Wala lang kay nasipyat kita kundili guilty kita atubangan sa Dios. Tako sa iyang paghukom. Gi-expose sa balaod ang atong pagka-rebelde batok sa Dios. Mao nga kung ang tawo gi-convict or natandog sa iyang sala, iyang masulti sama sa gisulti ni David sa Psalm chapter 51 verse 2 hangtod sa 4. Hugasi ako pag-ayo gikan sa akong mga kalapasan ug hinlui ako gikan sa akong kasalanan. Tungod kay akong giila ang akong mga kalapasan ug ang akong kasalanan anaa gayod sa akong atubangan. Batok kanimo ug kanimo lamang ako nakasala ug nakahimo niining daotang butang sa imong pananaw. So diri gayud magsugod ang evangelism mga kaigsunan, ang pagsangyaw sa maayong balita. Kung atong isangyaw ang ebanghelyo, kinahanglan nga ipadayag nato ang balaod ngadto sa mga makasasala before nato i-describe ang kaluwasan nga gitanyag sa atong Ginoong Hesukristo nga atong bugtong Dios ug manluluwas. Ang ebanghelyo dili mao ang pagtagbo sa atong mga panginahanglanon ining kalibutana. No, the gospel is not about our happiness. Ang gospel mga kaigsunan, it is about exposing their sin. Ang pag-expose sa ilang sala. Kinahanglan gayod nga masayran sa mga makasasala nga siya nagsimba sa mga Diyos-Diyos, nangabit, nagpatay, kawatan, bakakon, ug uban pa. Apan hinumduman nato nga dili tanang conviction or natandog kita sa sala mudangat kini ngadto sa kaluwasan. Tinuod nga ang balaod nag-expose sa atong korupsyon ug sa atong kasalanan, pero ang tendency sa mga tawo limtan nila dayon, kalimtan nila dayon ang ilang sala. Mahimo nga head knowledge lamang ang ilang kasayuran. Mao kini gipasabot ni Santiago sa James chapter 1 verse 23 hangtod sa 24. Tungod kay kung si bisan kinsa nagapaminaw sa pulong apan dili nagatuman, sama siya sa usa ka tawo nga gitan-aw niya ang iyang kaugalingong dagway sa samin, tungod kay gisud-ong niya ang iyang kaugalingon dayon mipahawa ug nalimtan dayon niya kung unsa ang iyang hitsura. So ang buti pasabot mga kaigsunan, ang balaang espiritu lamang gayod ang makahatag og tinuod nga conviction, tinuod nga pagtandog sa kasing-kasing nga magdangat ngadto sa kaluwasan. Ang balaang espiritu lamang ang makasamad sa atong kasing-kasing. Ug kung gisamara na kita sa balaang espiritu sa atong kasing-kasing, nadugangan ang atong pagsabot nga kita makasasala gayod, ang atong pagkadautan na expose ug ang atong sala mga kaigsunan na magnified. Ikatulo ug katapusang punto mga kaigsunan, dili lang kay ang balaod nagdugang sa atong sala pinaagi sa pagdugang sa atong kahibalo mahitungod sa sala ug
pagtandog sa atong kasing-kasing mahitungod sa sala, ang balaod usab nagdugang sa atong sala pinaagi sa pagdani or pagduso kanato aron makasala pagayod. Ang giingon sa Romans chapter 5 verse 20, dugang pa miabot ang balaod aron ang pagsupak mudaghan. Mao kini ang pinakakinaiyahan sa atong kurap nga mga kasing-kasing. Ang kasayuran nato mahitungod sa balaod nagpaaghat hinuon kanato nga tinguhaon nato nga supakon ang balaod. Mura ra ba og tawo ba nga giingnan nga ang speed limit sa pagdrive 50 lamang pero gusto niyang dugangan kini pinaagi sa paghimong 60 or 70. Mura ra ba og bata nga kung imong bawalan nga hikapon ang usa ka butang, mas musamot hinuon ang iyang tinguha nga hikapon ang usa ka butang, gahi gayud og ulo ang tanang tawo. Ang balaod mao hinuoy nagprovide kanato og opportunity nga magpakasala nga wala unta nato nahunahunaan sa una, pero gumikan kay giingon sa balaod nga bawal, gusto na hinuon nato nga buhaton. So mao kini ang nag-expose sa atong kasing-kasing nga rebelde gayud kaayo mga kaigsuonan. Romans chapter 7 verse 7 hangtod sa 8. Unsa man ang atong masulti? Kasalanan ba ang balaod? Dili gayud. Sa tinuod lang dili unta nako mailhan ang kasalanan kung dili pinaagi sa balaod. Tungod kay wala unta nako mailhi ang pagpangaghop kung wala gisulti sa balaod nga ayaw pagpangaghop. Apan ang sala nga mikuha og kahigayunan pinaagi sa balaod, nagmugna nga ri kanako og tanang matang sa pagpangaghop tungod kay bulag sa balaod, ang sala patay. Ang balaod mga kaigsuonan, balaan, makatarunganon ug maayo. Mao kini gipasabot ni Pablo sa Romans chapter 7 verse 12. Busa ang balaod, balaan ug ang sugo balaan ug matarong ug maayo. Ang problema mga kaigsuonan wala sa balaod. Ang problema anaa sa atong kasing-kasing, anaa sa atong makasasala nga kinaiyahan nga nagdumot sa balaod. The more nga masayra nato ang mahitungod sa sala, the more nga matintal kita sa pagbuhat niini. Mao kini rason nganong ang sala naghari niining kalibutana. Romans 5:21. Aron kung giunsa nga ang kasalanan naghari diha sa kamatayon. So ang kasalanan naghari sama sa usa ka hari mga kaigsuonan, nagdumala ang sala sa atong kinabuhi. Ulipon kita sa sala. Si Kristo lamang ang naghatag kanato og kaluwasan ug kagawasan gikan sa sala. So ang balaod nagpasabot kanato nga gikinahanglan gayud nato ang atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang purpose sa balaod, aron ipasabot kanato nga kita makasasala, aron madugangan ang atong conviction sa sala, aron masabtan nato nga rebelde gayud kaayo kita, because the more we learn about sin, the more nga atong bation nga gusto natong buhaton ang sala. Mugani hinungdan nga mihilak gayud si Apostle Paul sa Romans chapter 7 verse 24 hangtod sa 25. Ang iyang giingon dinhi, makaluluoy nga tawo ako, kinsa ang muluwas kanako gikan niining lawas sa kamatayon. Apan salamat sa Dios pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Busa gani ako mismo nag-alagad sa balaod sa Dios pinaagi sa akong hunahuna, apan pinaagi sa unod sa balaod sa kasalanan. Ang makasasala lamang nga nakakita sa iyang pagkadautan at tubangan sa Ginoo, sa iyang pagkahinukman at tubangan sa Ginoo, ang magdali-dali og dagan padulong kang Kristo. Apan mga kaigsuonan, si bisan kinsa nga mudangup kang Kristo, makakapla gayud og kahupayan gumikan kay anaa ang tinuod nga kaluwasan ug kapasayloan ug kagawasan diha kang Kristo lamang. Ang giingon niya sa Matthew chapter 11 verse 28, umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan ug papahulayon ko kamo. Giunsa man pagsulbad ni Kristo ang atong problema at tubangan sa Dios. Gisunod niya ang tibuok balaod sa Dios alang kanato, ug iyang giula ang iyang dugo didto sa krus sa Kalbaryo alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Dili nato maluwas ang atong kaugalingon, dili nato matangtang ang tunglo sa Dios gikan kanato, pero gitangtang kini pinaagi sa dugo ni Kristo. Higala paghinulsol sa imong sala ug dangup kang Kristo karon dayon
buhata kini ayaw paglangan-langan kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo nga na proklamar niining taknaa ug among gipangayo ang bunga niini. Hinaot o Dios nga ang mga katawhan dili magdumili sa pagtuon, mahitungod sa imong balaod ug hinaot nga magdali-dali sila og dagan padulong kang Kristo aron sila makabaton sa tinuod nga kaluwasan, kapasayloan ug kagawasan. Salamat o Dios. In Jesus name we pray. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.